Kay nagpadagat man ta last na tong video, apa sa pa na po ta pare koy. Mao na ang highlight sa mga kuha ng mga pare koy. Igot ang tilapia dire pare koy. Kisi-kisi. Ada pa tilapia gapon pare koy. Ug nakakuha pug karpa si Minggoy TV. Ug nakakuha pa ta dire. Di pa karpa gyapon. Kisi-kisi kani mo dabbis halwan dako kay pare koy. Punan pag yung karpa. Ug di pa napakita nga tilapia. Good size po doy. Kani mo dako nga karpa pare koy. Lamia sa bawa ni pare koy. What's up mga pare koy? Maayong buntag udto hapon diha. For today's adventure pare koy, magpasapa na punta. Maghapon na pa na atong gamit pare koy. Gikan na ni Bunggos Pergan. Naa din hatag na tog bag pare koy. Gikan di ay ni Akali Mystery Shop.ph. So mapalit din sa Shopee pare koy, barato ra ni. Mo ni pangan silang store kana nasa screen pare koy. Hindot ni siya kay di mabasa sa uwan ba. Nga pwede ka mag-charge diri Tanga rin mo power bank sa sud sa bag. Mo na to mga kauban pare koy. Si Tito, si Minggoy TV, ug naapod si Master Tonok. Nag-inistoryahan pa sila diri pare koy. Kung makakita ba daw sa ilang bisag hanap og mata, basin bag na grado. Nagbaon po tag tuba sang galon pare koy. Pampainit sa lawas. Ato sa nintilawan, kumpis kay ba? Basta gikan ni Tata Hipul ito, piskay kay na. Kwa sabi kwa, aramo adto na ta. Kwa. Kung sa way pagdugay-dugay, kay gani harata naglangay-langay. Ana na ta sa bukirang bahin sa Kang Eras Katibian Bohol pare koy. Pero before to padaan sa aton destination, happy sa tagtubig dire sa Encanto Water Refilling Station. Kita na daw no basta na Alamato. Nindot gyud ang probinsya ba kay libre ang tubig ba? Apas-pasa mo inom mo. After na to makakasog tubig pare koy, apas na dayon ta. Daghang salamat sa tubig. Ikaduha na dayong anhin na mo dire pare koy. Kinabukiran kayo. Ayahay nagpadong, hangat kay naguli. Kaon man gud kay pare koy. Og naabot na kita sa aton destination. Mao na mga ikog sa kuha na mo pagnagi pare koy. Naggudag ko pare. Og before mo atake, ainon sa tagtubang, painit sa lawas og pataas sa hangin ba? Okay, andam na pare koy. Naka-ready na mong mga gamit. Taki na ta. Let's go. Og sa dihang lubog-lubog ang lake pare koy. No choice ta ni. Adto na lami sa sapa pare koy. Ay medyo alanganin ba? Diri daghan ko nakuha ang akilaw nun. Nya nakakuha pa dako-dako nga para sa tuwaon nun. Swerte pod kay diri sa unahan. Kanay dakong tilapia ni tago sa bato. Bukol oy. Kisi-kisi pare koy. Good size na padoy para sa tinuwa ba. Og diri sa unahan, nakakuha na gyud si Minggoy TV tilapia pare koy. Good size gyapon pan tinuwa ba. Og kita pod tag tilapia ni tago sa kahoy. Sorry na lang choy. Kilaw jud kang batoy. Kisi-kisi oy. Medyo dako-dako na pod diri pod ko nabili ba rin tilapia ha. Bisag katungan na lang yang lawas ba. Survive gyapon. Wala na lang nakukuha kay looy. Diri ko bilib ni Master Minggoy. Dako na po ng karpa pare koy. Lami sa bawa na daghang karpa diri pare koy tungod anin sa buta. Mangita ta we. Di ara lagi. Kisi-kisi. Good size para sa tinuwa. Di ara laing karpa na pod pare koy. Kana karpa diri Dako na pod pare koy. Biliba Master Minggoy Di ara na pod. Dili ni karpa pare koy. Lapia ni. Dako gyapon pare koy. Grasyahan gyud. Nakakuha pa tag tulo ka karpa diri pare koy. Pero medyo gagmay lang. Kumbati gyapon pare koy. Lami kay na sa sabaw. Samot tas kinilaw. Di ara laing karpa na pod. Piti nga nakanindot ang panan ni Bunggos Pergan. Ngigo kay ba. Di ara karpa na pod pare koy. Dakuha niyo. Grabe bilibay lang sa pare koy dako kay karpa. Kisi-kisi na pong sabawan Og diri sa unahan, nagpakita na po sa beshi. Pastilan ba sa kasa taabot na gyapon sa beshi pare koy. Mao din ang kasilimbugoy sa mga pare koy. Lami po na prituhon. Unsay pangalan na sa inyo pare koy? Biya na po ikuha sa Minggoy TV pare koy. Pantat. Kalami sa sinugba ni. Kuyo pantata kay murag Amerikano. Pution man. Og di na po karpa nagpakita pare koy. Atong huwaton nga plaster be para makita ang view nagpana ba. What a nice shot. Kisi-kisi oy. Akan ni mo lami. Matino or sunog ba? Lami kay na pare koy. Ada ko haluan pare koy. Yawa dyan Master Minggoy Og diri sa unahan, kuha na pong karpa si Minggoy TV pare koy. Mga hapit kilo guro ni ba? Dako-dako na Grabe. Amat Lord, grasya. Mura magpuro na lang karpa. Ari na putas tilapia. Another good size na pod pare koy. Sudlan ilan sapa ba? Tagsaro ko ni mama na diri Balik na putas karpa Majority mas dagan ang karpa diri pare koy kaysa tilapia. Ara kisi-kisi na pod Mura pog bangus tanawon ba? Pero kanay gyud dako-dako pare koy Dito ni sa unahan nakita ni nakadagan ba? Ara deskilid dagtago-tago. Aksit gyapon dako-dako na pod pare koy. Bati kayo Grabe daghanag karpa. Murag sukad-sukad karon pa ni nakuha ba? Alain pag nakuha karon pag yun na. Sa naman tanay. So yun mga pare koy, nitawas na may. Kay gabi na kay ba? Plus 12 na skadlaon. Nya magluto pa. Maghinlo pa yun sa isda. Og diri nakakuha na po si Master Tonok og kasili pare koy. Pero dili pa kay dako. Pero pais na kayo Naada pi kasili diri no. Lain pugwa. Sapa man Anak ka mga tinga ko makakuha kag iho. Og diri gahinlo na midan sa among mga kuha pare koy. Para inaguli. Luto na lang dayon. Og abot na mi sa balay sa among kauban pare koy. Mao ni atong kilaw nun. Manihon na ni Master Tonok. Kani pod ang para sa sinabaw. Pero dili na hotdon kay daghan kayo. Para napoy madala naguli ba. Karaanan na sa lambanga pare koy 1980s pa daw na. Suyo Dugay na kay ba. Pwede na ni balagyan ni Bustoyo 1 million. Unya hanyon ra niya 1k. Di magsilbi. Nakadungag na daytag kanon pare koy. Pero mais atong tirada. Mahal kay bugas ron. Lami po kay na mais pare koy. Mo ni bugas na mo sa una. Kinalamian kay na. Sa mo nagbuwad put-put sudan. Humot kayo. Maglain sa ta para sa tinuwa. Para makasugod na ta. Diretso na ni kagutom na. Lunod na natudaan ang isda diha. Nya ato na pang butangan daan og tangad. Timplahan na lang po daan. Ato ran butag asin 1 kilo. Bitsin tungas kilo. Grabe naman Og syempre ang atong mga lamas. Dunganon ra naglunutanan para patas. Ato po nang tinuan para mas creamy kay ba. Unang gatang atong giuna pare koy. Og syempre ang atong hagunoy. Di na mawaoy. Patay ka daghan na ba ani? Ilunod na tanan.
Grabe ka naghanibang haguno yan eh. Bita pare koy abihin ang tawagan na sa mua. Kasi tawagan na sa inyo pare koy. Ay takang na nato na kay dugay makaharos. Kung pagkatataon ni bukal naman, lundan sa natong sibuyas dahunan. Pampahumot ba? Ilunod na po natong espisong gata. Ganiha lapsaw mo to ni makapadag paduga ba? Uy kabastos ba nimo na bata nagtanaw? Dili na binastos ako eh. Kung pasabot ba, mao ni makapadag paduga sa mga duga sa mga isda. Okay ni bukal naman. Hauno na nato na pare koy. Ay maglisod kog hilwis. Pulihan po na natong sinugba. Kay sayang ang baga. Lamiya salwan og pantat pare koy. Balhin sa taning kinilaw. Lama sara nagluya nga yellow, kamates nga green. Kay wa may hinog kaning sibuyas. Ngako sa mga away bisag waon sa ato po nang suka-sukang pinakurat. Pinagkaon nimo ratalay ka sa kahang. Asinan daig balig 1/4, bitsin tungas 1/4. Wa nga gamay para matinabal. Wa pag yun makontinto gitsahan pag jug sili. Kapit na wad maluto ang sinugbang pantat og halwan pare koy. Pastada sa tadiri be. Budol fight gyapon ta. Patuyo ka rang nasudan diha para maangay sa tanan. Tupod kayo na luto ng sinugba pare koy. Kalamis sa sinugba. Pero di pod papildan sa baw pare kayo. Mia oy, naplastada na gyud ang tanan pare koy. Natay sinugba, kinilaw, mais nga kanon, ug nga atong tilapia nga tinuwa. Laway na sa damang tanawan ni ba? Nang sa gigutom nagbayo be. Paibog tagbalik. Kalami pare koy. Kisi-kisi ang mais kanon ani. Og syempre pasalamat sa taon na sa Ginoo. Usa ta mga on. Salamat kay Lord sa safe nga adventure. Sa grasyang nasa tubangan na makaron. Kining tanan among gipasalamatan. Pinaagi sa imong bugtong anak na si Jesus. Amen. Habab na pare koy. Klaro na kayo na to. Okay kayo. Binamano. Tira mo dyan. Pukas-pukas na. Sunod tali. Daw ko para ulog-buk. Kuya, pa masinag ba niya? Kinilaw re. Ol. Kinilaw. Bukani. Uli. Look at that karap. Paga. Tarim na pasilaw at pag-asok tuhod. Hapit pas mo. Ganda pa magduwa sila ba? Ano yung panang udan eh? Dahil ka atsal itong babaw, warang kuha. Silira. Nabagagmay ba? Ito yung isang. Bawa aja, tatkiting. Da. Ito yung hang. Buday dyan ho. Yak ko yung hang ito. Sila. Udah kong bisita. Walang sawong na ito dito. Ano? Kapayang ko. Kanan dua kero ini anak. Among mo na. Lapos eh. Marapog lang lamos ko. Kamu muna. Kisi-kisi na pong agi pare kay. Waka horot ay. Ugay man naman tagkaon. Amate ka po ng bahali na diha. Papahili sa kinaon. Kwa. Mia ay.